Hi, si Manang Helen eh. Okay, kuan. Kakog kayo huno na do kabuk na ang kuan nasang kanang limbahon. Ano sa kat-kat. Kat-kat balik ko na pero nakakak sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 siyempre nakhak-hak. Kuha lagi na naharon kay do kabuk ni dapit mo lang kuaon. Sandig lang ng cellphone daris puno as kamunggay bato ka balik ko tripod. Kang kuha kong lubi kay gamitin hag lubi bukayo ko. Grabe di makakat-kat wa dyan. Kami lang nubo-nubo daan eh. Ito sa ladog naman to. Sobra naman to 20 kahak-hak. Na makaabot daan ako kaabot. Kana namang nubo-nubo na. Walang kat-katan ron. Kat-katan harang uliha kay maling sakan ron. Saka. Bilang kay. Lah. Dahil mo na. Magna ko. Ijuang na. Dahil ka nimo. Nay. Lah, wag gapit po. Nakabuok. Nakabuok sa. Bibi. Kanang saka mo kidurin na. Saka. Oh, hangat. Kok dua kabuok. Nakat-kat. Langaragagang tuhod sa pagnaog na kakuha jud ko kabuok para kuan ni kanang di man ibuteng kay di mo kumutilaw dali man paglubag kay subo langaragagang tuhod kuan ni kanang bukayuhono na kakuha jud ko duha tatanom jud ko kasaka og lubi pinakakak tong gisa ka sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka kawalo ka kaktong 10 kakuha agad po ko pero nangirig ang tuhod na do kabukang da alang gilubag kaya dali pero gihangat ko paningat ko kugdag ko kuan nilubag kasaka pa maday po ko bisag tiguang na kay kanilaging maningkamot lagi ta kay gusto ko mutang magbutsi-butsi na ako kuan para mali bukayuhonon sakto paghang kuan bukayuhonon ang hanggi kuha kay gatos bahay lagi wa may makatkat sa bahay kay lazo naman to habog na mamang lubis bahay nya manugo pagka wa pay masugo manawag pag sa kapikas wa pay mo wa lagi masugo sa og mamalit pod wa pay mo baligya pa nagsara suway nila mo ko katkat og ako nay katkat kakatkat kundi pug ko ako do kabuok sakto pag iuhaw ko tibtiban na sa kamainom ko kag iuhaw ko kay nangaragligos kuan kanang pagsaka na ha kay kung di ko makasaka pagus na lang madugog sa kaglubi kay may laing masugo may laing mukat-kat og lubi mainom sa ko sa sabaw kay uhaw ko dilubag keragagang tuhod kabuhi ko kakuha pag lubi pero kabuhi na sa ko uhaw salamat kainom kong tubig sa lubi hawa kapag magkat-kat na nakainom pero di buteng lawgon puro na ni mo ning bukayo sakto ning bukayo nun kabong
Saka pagalubi pero muna nang regahang tuhod. Pagkas mo kung saka kay gamitin na ha. Ginoo. Buntan pa rin. Pakabok lihan na ko na. Kainom ko sa sabaw. Inom pa rin sa sabaw kabuhi. Kung may lami ang sabaw di ay. Hapit na may na kuan. Ginoo ko. Kabong. Saka pagalubi pero muna nang regahang tuhod. Pagkas mo kung saka kay gamitin na ha. Lubi maka kuhag lubi kay Domingo lagi ron. Mori ka service nag andam magbukayo. Ako na lamay ng katkat. Hindi pa upaw. Bayulit si upaw bayut mo katkat mo punto. Pero habag po sa katkatan. Ang totoo ah. Manhing katkatan nagduha ka buok. Kakatkat pala ko nangregang tuhod pag naog. Kakuha ang nagyapon. Sag gereg-gereg. May kamot. Eh, ano maka laginot. Isang vlog, katong kanunay nagsubaybay, dengan salamat ninyo, amping, katong nas-comment kanunay, bayan sa problema, bitaw ginuura, bitaw nasayod sa problema, basig maluy Ginoo nga masulbad ng problema namo, kaluy anis Ginoo. Walang ikaw pa Violet, at gaw-gaw diha, kay narin wata pasaglis Ginoo. Kay nasawid mag-Ginoo nga naning kamot man ta, wa man ta nagsalig sa uban. Ako bitaw daghang mingon na nga aga ko ng sildo, basing mauno na ko nga na basing kuno na pareha ko noon nilas purami huy kaluis Ginoo. Purami si Tiri dagkan sa sildo. Kami sisiw rami. Igo na makainom tubig ng among sildo, igo na makapangload, namo iniingon nga dagko ng sildo. Ug dag kapag kung sildo, di ko magagwanta og trabaho. Sang trabaho nga di lalim sang trabaho. Kay katong nagsubaybay sang vlog nga ang gitrabaho kang sa sitwasyon sang trabaho, grabing initan sa kapag tubig, magkabo pag tubig. Sa ko sa tanan. Og dagko pag sildo sa YouTube, di ko unta man trabaho dagto, di ko magagwanta to ang trabaho grabing paita. Di ko bawa na kanihang kamot na, di ko bawa na kanihang kamot kaning panghiwa. Nga kuha na kanihang ugat sang kamot tungod sa hilam-hilam sa init og tubig. Ja, mayroon sila dakag kusildo. Hayahay, dakag pa kusildo. Para kung nasa may sigla suroy-suroy. Ako, magagwantan mo sa trabaho. Bahalag brato lang sildo. Basta kay maminti nga naay sildo. Bahalag ginagmay, basta kanunay. Di kay maingon nga dakag kunong sildo. Katong mga taong ng hambog, naaran na nila. Katong mga hambugira nga. Yung dakag sa sildo sa wali ay ginuray na sayo dana. Kaya ako matukan ko sinog, gamay lang sila maglisod na ganit hang dalar di gani kaabo di gani ko kakuta. Mabutag taduha ka buwan sa mukuta. Kana sa prami kinanay sila kuha kada buwan sila. Kaya nakalampas na sa skuta. Kaya taga YouTube bro na kuta basi tuo mo nga. Kazugon mag-vlog di oy. Naay kuta, kay bawo mo pilay kuta ug makaabot mo $100 sa sakabuan, mo na makasweldo mo, pero di mo makakuha $100, why sweldo? Kay mo na ikuta sa YouTube $100, aron tuganan mo na sa tinuod, katong nang gi-vlog nga wa pa kahibaw. Kanang uban nga nagtanaw mi dagkuan, labi naghang mga views karon gagmay ra. Sa bagay nang mabot og 1,000 views, di na kakuta sa sakabuan. Kaya mo kuta sa sakabuan, ug makakuta ka sa sakabuan mo kasweldo ka, makaabot man kag $100 imong kuta, mo nang makasweldo ka. Pero di mo kabot sa $100 imong kuta, wa jud kay sweldo. Manang uban manghambog. Kung mga hambog nga mo istorya nga mulampas kuno sa kuta ilang kita, bawal man ka. Makita naman sa mga views ug pila imong views. Di jud na tinuod nang uban mi kuan kay ako og dako pa kog sweldo sa YouTube. Di ko magagwanta sa trabaho. Kay bawal naman sa trabaho, mugikan ko alas 4 media. Alas 4 mata na kusbay. Alas 4 media mulakaw na. Hindi kabot sa trabahoan. Wapay tubig. Napay hugason nagkalamukat. Sahay wapay kahoy. Mangit og di ko makadaglang kay, di ko makahaling sang trabahoan kaya gaban mi gasol ko nihang gamit nga di man.
Kalos Ginoo hanggang bisan trabaho ang kahoy ra. Mo nang magagawan talaga ko. Kaban mo yung dagka ko ng sildo. Uy, dagka pa ko sildo dito ko magawan tag pangusinira. Mo jud kusinira ra. Kusinira, wasir, tindira pa. Unsa kaysa kuno makagawan ta na sildo ra gamay ra kaazo. Ug among tuganan palihan sildo gamay ra. 250 lang adlaw na ho. Oh, tugaan wa ko namutbot. Nanang bisag mutan aus vlog nang igagaw nga nag sweldo na ho 250. Unsa ka nang 250 kuhaan pa naggasolina. Ug wa paghang uban mag gasolina, kuhaan pa nagabalhabal pilay mabilin sa 250. Ug pilay pamasahe sa Progreso padung sa puti. Mo na tinuod. Mo na nagwantal mo ko bisag gamay lang sweldo. Panagsarap pagali ko maka-vlog-vlog, mo nang musamot ko nga di ko makakuta. Mo nang ngan mo ko basaan kay hangitan da ning ko basa karon pilay bunga. Masigdan nila ko maka sapi ko ning basaan na og maka mamunga ning 13 ka mabuhi ning 13 ka buok. Mo na pasensya na mo. Ug salamat atong sing comment na sa katong nga tawo nang comment na nag-advise nga na daghang salamat inyong tanan amping I love you inyong tanan sa inyong mga kuan kay kasabot mo kung sa gi ning comment na nga ingana lagi ng kuan inuray na sayod atong tanan asa tama nung maka-agwantas tong problema kay naiban na mutbot manghambog mayon nga usildo ko nag tag 18,000 tag 19,000 but na ug katong nagtanaw din ang vlog nga kay baw tong gusto tong namutbot naraninjo ug kasag mong patutuo nga dagka mong sildo pero na steering si programe dagka na sa sildo ilas programe yung si Tiri kay una man na sila sikat man na sila kami mga sisiura tos mamajuli kay baw tos mamajuli pila pa ijang sildo pareha rami sa mamajuli ginagmay rami ligas ng mismo mazuli og pili among kita mila alits di kay manghambong nga muna munang uban yung daghan ko nung kila ako ha si Zuli ka ha magagwanta ka sa mazuli himog budbud kada adlaw og kapag sweldo ako magagwanta ka kog himog butsi-butsi og biko og napay sweldo sa YouTube sideline magaling mig himog paninda kay tingang gawa lagi sweldo gamay ra kaadto og di makakuta mabot pag tag 3 months sa ka makasweldo og makakuta ka o di ka kakuta hamang sildo ni mo nga kay bawa naman mo YouTube nga mukuta $100 may makakuta o daghan kag views sa kabuan makakita kag $100 di makakuta ka ng buwan na sa kabuan o makakuta kag 100 na kay sweldo pero di ka kaabot sa kuta wa kay sweldo maabot pag pila ka buwan mo ni tinuod mo nang ako agwanta lang mo kog trabaho magwanta ko say og himog paninda kanang butsi-butsi suman og budbud mao na sa majuli sadlan pud sa budbud halos kada adlaw kay di lagi saligan ng YouTube kanang ubang nang hambog nga magsalig og YouTube nara nila ginuray na sayod nila silang buhat pag sa ka tinuod ng ilang kita kay kana tirig si Prami okay na sila sa kita lampas ng ilang kuta na sa ilang kitas dollar kami mga sisiw rami maglisod mig abot sa kuta mo na ilaktod ng istorya muna katong uban dahan salamat katong perming nagtimbaya sa hang vlog nga way po sa pag tanaw labi na nila ilang tao din na ilaktaw ag mga pahinumdum dahan salamat tus katong nasleng nasod kay bawa na mo din hamatas tanog hingan salamat ninyo sa pag way po sa pag subaybay sa among video kay bawa na mo kung sa hinangdan nga ingana dili tinuod ng saligan ng YouTube di oy mura na naglingaw-lingaw ra ng uban sa YouTube kay ug man saligan di sila may makuan lang tagsaray mo kuan daghan kag views pero pag ando dito di man dito i kuan man wag hapoy mamiso makita wala nga kamutanan nga nagtimbayas hang vlog daghang salamat yung tanan ang Ginoo mag-uban jo kanunay ginuray na sayod sa katinuod ng uban nga istorya sa ubang mga nag-vlog nga may dagkog sildo di na tinuod
Walang amping mong tanan. Na kay magunas ako. Tiwas daling hang kubasaan kay pasindi ay kaning interest ka kubasa. Budag ka ni tagpilang kilo ang kubasa ron kay kaning kubasa dag man kuno ni budag na. Maning alagaan na lang ning kubasa. Hinahanglan din tandaan ni kadadlaw. Kung makasadyo maligulis trabaho, tandaan ni kas trabahoan kay kang uban lagi mo atong panigkurtis. Ito ang pwedeng mga alima itong mga apo. Di po tumutulin itong mga taos kurtis ug di po ning uban mo ato dito. Ito pa yung mga apo. Walang panagsaraning kubasaan na matanda. Di ka ko po lagi, magkaibawan mo kung saan oras sa muli. Lado ang progreso puti. Bayo po may nagbaklayon, magbaklay ko usahay. Magbaklay mga ligo usahay og sadyo. Kanang wa pay mula bay nga kuan og wa koy masakdan. Ja. Agwantang ka kog baklay og progreso to puti. Kung dako pa kog sildo sa YouTube. Hay jud dako ko sa YouTube di siguro magtrabaho ko. Na siguro kog suroy-suroy, di na siguro magtinda. Pero kay arang gamadara, paglisin kag kuwas-kuta mo na magwanta ko pahimog paninda. Paninda ko sayang mahimong tinda, butsi-butsi, biko, suman. Kay mao lagi ni. Ta mo na to. Kita-kita lamang ta sunod kay udto na. Maguna pa ko. Dahang salamat sa tanang nagsubaybay sang vlog. Kasi miyon mo kuan mo dihang stories tinuod. Ngalisod hindi mag-vlog-vlog ug mo kuan kay di kabot sa kuta. Wa. Wala nga amping mo tanan og di na usbon ha. Dahang salamat kung timbaya kanunay sang video bisag ang video di ma tareng may ibang video na nga ato ko sa trabahoan nga mamidyo na kung na sa mga customer kalit-kalit kaya tugon sa kabisi di ko ka istorya nga salamat yung tanan sa katang way nagpuas ug tan-aw sa hang vlog amping kanunay ang Ginoo anak kanunay yung tanan God bless you all I love you yung tanan.